panahon nga gihulga og daghang mga pagsulay ang atong katilingban, nagkinahanglan ka og lig-on o kasaligan nga leader na andam makigbiso ug walay kahadlok nga mokombati alang sa kasumbaran sa dakong hulga nga gisagubang sa katawhan. Isa ka leader nga adunay katapos ug kalindong nga mudala og mga kasumbaran ug daghang kaayuhan para sa tanan. Kauban ang ilang mga kaabag ng mga board members, ilang ihatod ang pinag-anay na servisyo.